Lata talaga ginamboy mo yun. Isa to. Buto mo to. Para sa Lugot. tago na to. Hindi pala ako kita gungit. Tagamas ang kalong lalab. Uy, Uy! nagtaon na daw. Ani nagmay. Ako bitaw. Kaan. Sudan na mo. Amot. Taon ta. Ako nila ng mga 2 ka adlaw sa imalan. Enjoy. Mom. Siya ang nag-marinate sa pork. Ako ang nagluto. Bantay-bantay po. Ito yung mga ako na ako. Siya ang nag-marinate. Ako nagluto. Humok. Ano sa kang dako gid na kumbal. Konsam. Sa white. Paano pagkawala? Katong ako na pork steak dati lang. Ako nagtimpla. Nako magluto. Teka. Ako lang magluto, ako lang magtimpla. Palayo rin ako. Keden, na. Sila na daw na o si Derek Ramsey. Okay lang po, puro mga data. Sila karon? Isyo, naghalukaan na silang duwa. Sila na po. Hello guys, welcome to Sharina's Vlog. How are you? Ulahin na guys. Burit kayo na. Manhirag ko ba na? Okay kayo. Karon ra gani. Basin burit. Wala ito nag-play. Swimming pool. Uy, kompleto rin ka. Teka na, uy. Ano te? Birthday ni Nanay. Happy birthday, Nay. Hi. Hi! Happy birthday sa inyong lahat. Happy birthday ni Nanay. Happy birthday sa inyo lahat. Shake. Spaghetti. Oh, asyang, pray na siya kay mga anak ta siya. Hey, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you. Say, waagod tong ano? Waagod tong gulaman, Say. Siyang, ang kanon di ay siyang. Asa man kanon? Dili mag-blow si Nanay og candle. Hello, Hi, te. Idubli ra na ako. Nagdubli lagi na. Hola, señor. Jay! Alam niya sa kanon, oy. Balik niya. Wow, nadayon lagi mong birthday, mother. Last year, diri po mi siyang birthday. Asin? Oo. So, nalapili sa bus. Dito, oh. Dito sa pikas. Magani, alam ko sa tama, di ay no. Remember na ako. Tama to? Ako, kuya, di ay to. Gano siya?
Jade, alin na, Jade. Bit-bitin taon. Gabi po. Dapat so precious. Gusto ko itong spaghetti. Jade. Alam ni ulan. Aya. Dami ang spaghetti. Basta Tabag-isip ko yan. dali ka lagi na kuha. Dali ka lagi kay naon sa naulan. Ay, naulan na luto. Ikaw yung taba ni Ate Juby. Ulo eh, grabe. Taba, Jade. Ba't na sa kasya? Ay, nagpatag ko. Sa ko gayto ka kung disturbo nagpatag mo. Napatag ka din. Pero kung ano mo man mo gipasulod na ng Ginoo. Kaya, kung gawin siya, bago siya nag-ayaw mo. Ano eh? Okay, lami ka na. Mas lami ang gulaman. Pero kung ay ma, sorry. Kaya ako na pa. Kahit ka na mo na 65. Tita. Tinay para lami. 60 man yung mga Gabi. Wapo ko. Tita. Wala na, Mas masarap pa sa ang cake, no? pagpamilya. Dili eh, nakuha ni mama. Kay ang tricycle ang gisakyan, namuumo mi sa isa ka motor. Suko gold ang kuan, suko gold ang driver sa Bajay. Iyan mo. Ang pilang isa ka, anak na cake. 350 rin eh, 348. Mahal na yung cake karon no, hindi naman makaon kayo eh. Ang cake kayo sa balat tong Ako, sa maklaan ko spaghetti ha? tong bata ko yung cake. Wala, Jay. Sekra. Yes, pwede mag-twist o kuan. Diba? Katong green na pambata, nga kan ano. Hello. Amat mat. Dari ko sa lang isa. Ikaw dati ka tapang message. Dari ka te oh. Siya di alam ka. Dahil ko, ikaw na dahil. Murag gamit na yung Eh, mahal kay kilo ang manok karon 180. Wala din na? Ha? Bakit ang baboy? Why ba ka paling mo dyan? Nako, wala good, di ba na may sakit ang baboy karon good, dili maka ano. na tabag natin te. Yan, isda na lang bawal doon. Mag-isda na lang ako. Gani ulan. Isda po, mahal ko pa po sa manay sa 300 ang matang baka, gani. Alam, wala na barato, pati gulay, mahal mo. Oo, gulay, kalabasa, 80 ang kilo. Ah, lagi kayo mamuyo, lagi tagbukid ani. Kay makatalo. Excuse me. Layang ba na? Ang dami. Palabas mo sa sundalo. Mag-hard kami. Hindi ah. Okay, no? Nay. Isa lang. Nagamit ninyo. Ma, But you can buy cook already. yes. Yeah. In the supermarket. Yes. Just one mango. And then, yeah, that's it. It's very durable. Slice mango into cube. A smaller cube. Naku, sige, ikaw ni Papa na. Mother. Guys. Kanta ko lang. Eto. I love you too. I love you too. Kanta guys. I love you too. I love you too. Balik tayo. Nakabalabot si ko na natin. Pero nagdiri oh. Kasi kagling. Tapos bawal Sisiyo lang ka na sa'yo matay. bawal Wala po mo dang ano. ano. Question siya. Dito ko sa inyo yan. Nana mo sa mga ano dito sa akong sent item. Laag ko ba? Sometimes nakalaag na. Wala man siya form. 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 Ay, form din. Oh, yeah. Tapos na may kaon guys. Daghan pabilin ang spaghetti. Yan ka. Ang isda na bangus, kamay na lang. Chicken. Duha na lang kabuok. Okay. Ate Juby, nag-work pa siya. Overtime. Busog na ang duha. Busog na po si Kuya. Busy kay si Madam oh. Macho mo na manghudas ko sa balay. Pero, unya niya ako lagi ka. Madam ng time. Ano rin na? It's kama patience. Ako rin na patience. Pag patience ka nagkadala. Ano yan, Inday? Gusto kag manghut babae mat.
Yang. Yeah, oh, start na. Yeah daw. Okay, tsaka na ko ay. Tulungan mo si Stacy doon, Macho. Kuya, magka. I am so Ay, sorry. sige, okay na. Ako na lang din to. Sa mga kay lami ka na no. Ano ba? So, ang mga chikiting ang mag-wash of plate. Ay, no. Tulong kayo. Yeah. Stacy, bait naman ni Stacy. Yan, siya ang maghuhugas ng plato. Silang dalawa. Alam ko, watch. Watch. Watch lang ko. Watcher. Ay, sorry. Hugas muna ako kamay. Sa birthday, baloy, kita mong magas. Sharina! Thank you, welcome. You didn't finish. Dam, kumana ni Dam? Ano? Ako na lang. Sige na, para mahugasan ito. Ako na lang kasi mo magtitip. Ay, wala mo bukol. Job. Bye-bye! Ingat! Sa to. Wapa to. Beng, sayo, Beng. Kaya mga job. Kaya mga job. Baba akong kilay ron na. Ako po. Ulang taing-ani ba? Kanang dili ka Kaya gali mo na siya. Imo ba ni? Bising mo sa isudlan sa spaghetti. Foil. Tututughan, no? Ako puti ba? Ano na lang? Tupperware, sa Tupperware. Dito na ito bahin na. Lakaw. Patay na ganyan. So guys, nami karon sa bala nila, Beng. Hi. Nakauli na migikan sa birthday party. So, hantod dali na lang kutob. Daghang salamat. Bye! Bye. See you next vlog. What's up? Bye.